Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining leksyon na atong i-conjugate ang usa ka u-ending verb ang kao o mupalit sa usa ka gatos nga conjugations nga gamit kay pang-adlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa kao, maka-conjugate kag bisag unsang u-ending verb. Kini ang ikaduha sa upat ka parte ug diri atong tutukan ang conjugations numero 27 hangtod 50. Yoroshi desu ka? Hajime mashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa usa ka gatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lisona mo suma total ni ining mga konjugasyon na pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka u-ending verb, ang kao o mupalit. Gawas sa dictionary form kao, ato pong gamiton ang te form, katte, conjunctive form, kai, ang plain negative non-past form, kawanai, ug ang plain past form, katta. Niining puntuha, dapat ka mauna ka mo-conjugate ni ining mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 29. Kining video ha, mutuki niini mga konjugasyon na ug muhatag og usa ka ehemplo nga sentence kada usa. Gikan sa numero 27 hangtod 50. Ato mga conjugations kay mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad. Laing-laing conjugation nga mo-ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan, kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nanto ka, og ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Niining higayuna kung pwede kong uhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Niju na nabang mubuhat usahay. Atong formula kay ru koto ga aru. Ru koto ga aru nga gituki nato sa leksyon 55. Mupalit usahay. Kao koto ga aru. Kao koto ga aru. Kung busy ko, mupalit kog take out usahay. Watashi wa isogashii toki mochikaeri wo kao koto ga arimasu. Watashi wa isogashii toki mochikaeri wo kao koto ga arimasu. 28 bang tambag og suhestyon. Ang formula kay ta ho ga i. Ta ho ga i. Leksyon 56. Mas maayo nga mopalit. Katta ho ga i. Katta ho ga i. Kung gutomon ka, mas maayo mo palit kag lunchbox sa convenience store. Onaka ga suita toki, konbini de bento katta ho ga i desu. Onaka ga suita toki, konbini de bento katta ho ga i desu. 29 bang tambag og suhestyon gihapon apan sa negatibo. Mas maayo di mubuhat. Ang formula kay nai ho ga i. Nai ho ga i. Leksyon 56 gihapon. Mas maayo nga di mupalit. Kawanai ho ga i. Kawanai ho ga i. Tungod kay taas pa ang interest rate, mas maayo nga di una ka mopalit og balay karon. Kinri ga mada takai kara, ima wa ie wo kawanai ho ga i desu. Kinri ga mada takai kara, ima wa ie wo kawanai ho ga i desu. 30 bang abilidad long version. Formula ru koto ga dekiru. Ru koto ga dekiru. Leksyon 57. Makapalit o pwede mo palit. Kao koto ga dekiru. Kao koto ga dekiru. Niining tindahana, pwede ka mo palit og bisag unsa gamit ang Bitcoin. Kono mise de wa Bitcoin de mono o kao koto ga dekiru. Kono mise de wa Bitcoin de mono o kao koto ga dekiru.
31 bang, abilidad gihapon apan shortcut. Ang formula kay para sa mga last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana usbon ngadto sa E series plus ru. Busa ang u mahimong eru ug ato kining gituki sa leksyon 57. Kaya o pwedeng mupalit. Kaeru, kaeru. Parehong sentence, nining tindahan na pwede kang mupalit og bisag unsa gamit ang Bitcoin. Kono mise de wa Bitcoin de mono o kaeru. Kono mise de wa Bitcoin de mono o kaeru. 32 bang, samtang. Gamito nato ning konjugasyon na sa samtang kung usa ra ka tawo nagbuhat sa duha ka aksyon nga gidungan og himo. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara. Conjunctive nagara. Leksyon 58. Samtang nagpalit, kay nagara. Kay nagara. Samtang nagpalit og petrolyo sa gawa sa nasod, ang Amerika kay nagprodukto pod og langis sud sa nasod. Amerika wa kaigai kara sekiyu o kai nagara kokunai demo sekiyu o seisan shite iru. Amerika wa kaigai kara sekiyu o kai nagara kokunai demo sekiyu o seisan shite iru. 33 bang, samtang gihapon apan ang gisamtang diri usa ka estado. Formula ta mama. Ta mama. Leksyon 59. Samtang nakapalit, katta mama. Katta mama. Si ate usahay mopalit og sanina unya di sulubon. Onesang wa fuku o katta mama kinai koto ga aru. Onesang wa fuku o katta mama kinai koto ga aru. 34 bang, balik kini sa numero 33. Samtang wa nagbuhat ug estado gihapon kini. Estado nga wa nagbuhat. Formula nay mama. Nay mama. Leksyon 59 gihapon. Samtang wa nakapalit, kawanay mama. Kawanay mama. Misud sa tindahan para mogamit sa CR ug mibiya nga way palit-palit. Kare wa toire o tsukau tame ni mise ni hairi nani mo kawanai mama dete itta. Kare wa toire o tsukau tame ni mise ni hairi nani mo kawanai mama dete itta. 35 bang, samtang gihapon og kining konjugasyon na mo'y gamiton kung ang duha ka aksyon nga nagdungan kay gibuhat sa mga lain-laing tao. Formula te iru aida o te iru aida ni. Leksyon 60. Samtang nagpalit, katte iru aida o katte iru aida ni. Samtang nagpalit si mama og tinapay, si tatay naghuwat sa gawa sa tindahan. Hahaga pano katte iru aida, chichi wa mise no soto de matte ita. Hahaga pano katte iru aida, chichi wa mise no soto de matte ita. 36 bang, samtang wa pay mobuhat. Lahi ra sa numero 34 kay dili kini estado. Ang formula kay nai uchini. Nai uchini. Leksyon 60 gihapon. Samtang wa pay mopalit, kawanay uchini. Kawanay uchini. Pwede nimong mapalit nga barato ang mga stocks samtang wa pay mopalit ni ini. Kabu wa dare mo kawanai uchi ni yasuku kaeru. Kabu wa dare mo kawanai uchi ni yasuku kaeru. 37 bang, sa hinapon adunay sa panahon nga mobuhat na, wa pa buhata pero buhato na. Formula ru toki. Ru toki. Leksyon 61. Sa panahon nga hapit na mopalit, kau toki. Kau toki. Inigpalit ni mo kotse, kinahanglan nimo ipakita imong lisensya. Kuruma o kau toki, unten menkyo o mise nakereba narimasen. Kuruma o kau toki, unten menkyo o mise nakereba narimasen. 38 bang, sa panahon nga nagbuhat na. Formula teiru toki. Teiru toki.
Leksyon 61 gihapon. Dihang nagpalit na, katte iru toki. Katte iru toki. Dihang nagpalit kog balay, gipangayuan ko sa bangko og lain-laing rekisitos. Ie wo katte iru toki, ginko kara ironna tetsuzuki ga yokyuu sareta. Ie wo katte iru toki, ginko kara ironna tetsuzuki ga yokyuu sareta. 39 bang, sa panahong dihang maopagyo pagkahumagbuhat. Ang formula kay tatoki. Tatoki. Leksyon 61 gihapon. Dihang mao pagyo pagpalit. Kattatoki. Kattatoki. Kining kutsiha kay way hunong ang problema dihang ako ning napalit. Kono kuruma wa kattatoki kara tsugi e mondai ga detekitan desu. この車は買った時から次へ問題が出てきたんです。40 bang, kini ang una sa mga conditionals kung mubuhat o inigbuhat. Gamiton ta ang ruto kung ang atong kondisyon nahilambigit sa matematika, lohika, o mga natural nga panghitabo. Gituki ta ni sa leksyon 62b. Kung mopalit o inigpalit, kauto. Kauto. Kung mopalit ka og all-day pass, pwede ka mopagusto og sakay sa tren sa tibok adlaw. Ichinichi jousha ken o kauto, ichinichi juu, suki na dake densha ni noreru. Ichinichi jousha ken o kauto, ichinichi juu, suki na dake densha ni noreru. 41 bang, mao ni negatibo sa miaging conjugation kung di mubuhat. Formula, naito. Naito. Leksyon 62b gihapon. Kung di o inigdi mo palit, kawa naito. Kawa naito. Kung di ka mo palit og health insurance, pwede kang mabangkaruta kung masakit ka. Kenko hoken no kawa naito, 10 byou ni natta baai ni 破産する可能性がある。健康保険を買わないと10病になった場合に破産する可能性がある。42 bang, kini ang ikaduhang conjugation sa conditional kung o inig buhat. Ato kini gamiton kung atong sentence o sa kahangyo, pagmandar o pagdesisyon kung unsay buhaton. Formula kay tara. Tara. O gituki ta ni seleksyon 62c. Kung mopalit o inigpalit, kattara. Kattara. Kung mopalit kag Japanese maple tree, maayo ang klase nga inabashidare. Momiji o kattara, inabashidare shu ga ii desu. Momiji o kattara, inabashidare shu ga ii desu. 43 bang, ang negatibo sa miaging conjugation kung di mubuhat. Ang formula kay nakattara. Nakattara. Leksyon 62c gihapon. Kung dili o inigdi mo palit, kawa nakattara. Kawa nakattara. Kung wa pa kakapalit og Powerball ticket, palit hangtod ugma. Powerball takara kuji o mada kawa nakattara, ashita made ni kae. Powerball takara kuji o mada kawa nakattara, ashita made ni kae. 44 bang, ang ikatulo ka conditional kay gamiton kung ang impormasyon nagagikan sa nagsulti. Abi nimo ba? Ang formula kay para sa last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form usbon ngadto sa e-series. Busa ang o ending mahimong e plus ba, eba. Leksyon 62d kini. Kung mopalit o inigpalit, kaeba. Kaeba. Unsa kay nindot paliton ni ining tindahana, no? O unsa ka nga kung paliton ni ining tindahana kay maayo? Kono mise de nani o kaeba ii deshou ka? Kono mise de nani o kaeba ii deshou ka? 45 bang, ang negatibo sa miaging conjugation
kung dili o inigdi mo buhat. Ang impormasyon gikan sa nagsulti. Ang formula kay ang nay form mahimong nakereba. Nakereba. Leksyon 62D gihapon. Kung di o inigdi mo palit, kawa nakereba. Kawa nakereba. Kung di ka mo palit og ticket sa loto, di kyug ka makadaog. Takara kuji o kawa nakereba, zettai ni atarimasen. Takara kuji o kawa nakereba, zettai ni atarimasen. 46 bang mauni ikaupat nga paagi sa pagporma sa conditional o gamiton kining konjugasyon na kung ang impormasyon gikan sa naminaw. Kung matud nimo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus nara. Nara. Ato ning gituki sa leksyon 62E. Kung mo palit o inigpalit, matud nimo. Kao nara. Kao nara. Kung mo palit kag kotse, matud nimo ba? Himo ag Tesla. Kuruma o kao nara, Tesla ni shite. Kuruma o kao nara, Tesla ni shite. 47 bang ang negatibo sa miaging conjugation kung o inigdi mo buhat og ang impormasyon nagagikan sa naminaw. Ang formula kay ang nay form sa verb dungagan og nara. Nay nara. Leksyon 62E gihapon. Kung di mo palit, sama sa imong gisulti. Kawanay nara. Kawanay nara. Kung wa kay paliton diri, sama sa imong linihukan, mubiya na tas tindahan og mahuli na ta. Kokode, nani mo kawanay nara. Miseo dete kairo. Kokode, nani mo kawanay nara. Miseo dete kairo. 48 bang kinahanglan mo buhat. Adunay mga napo nga paagis pag-conjugate niini sama sa atong pag-eksplikar sa leksyon 63. Apan ang atong gamiton diri kay ang nakereba ikenay. Nakereba ikenay. Kinahanglan mo palit. Kawa nakereba ikenay. Kawa nakereba ikenay. Kinahanglan ko mo palit og aircon sa di pa ang tag-init. Natsu no mae ni reibo kawa nakereba ikemasen. Natsu no mae ni reibo kawa nakereba ikemasen. 49 bang nagkadugay og buhat nanto ka. Formula baru hodo. Baru hodo. Leksyon 64. Nagkadugay og palit nanto ka. Kaeba kao hodo. Kaeba kao hodo. Kasagaran kung mas daghan imong paliton, mas mobarato kini. Ipante kini taksang kaeba kao hodo yasuku narimasu. Ipante kini taksang kaeba kao hodo yasuku narimasu. 50 bang mupalabi og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Conjunctive sugiru. Leksyon 65. Palabi og palit. Kay sugiru. Kay sugiru. Hunungon na nato ang estilo sa kinabuhi nga mopalit tag sobra nga mga butang. Mono kai sugiru seikatsu o yamemashou. Mono kai sugiru seikatsu o yamemashou. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki niining video ha. Mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga maekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals. Kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat nanto ka, ug ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Sa sunod nga video, din ato gyapong i-conjugate ang kaku atong gamiton ning mga konjugasyon na. Paghatag og pagdawat og aksyon. Dili na mobuhat. Tukoro, pagtukoy og punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, og ang pseudonouns nga hazu,
Dapat lang wake o rason og noni og keredomo nga mo ekspresar og pagsukwahi. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no Benkyo ni Gambate kudasai. Oskare sama deshita.